everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me Nga nahasol sa ko. Kasi dihang wanagani ni magkita. Diha pa ko nakamatngon. Na nagpangita na ko ni. Love. Maunay tinuod. I came to realize nga na-fall na ko ni. hangtod ka rin. Dili ko mahimo nga takag kagawasan ang mao kong pagpati. Kay ikaw mao'y akong giuna-una. Hangtod ba karon? Na-fall paghihapon ka niya? Useless kung ako pa ng tubagon. Ni apa ko o ba ni mo? O kamisaan ko nga dili mo biya sa imong kiliran. Diyan ako nang tumanon. Manglarga na lang lagi tas laing nasod, love. Magpalayo tayo nagtapita. Aron dili mo sapot pagbukal ang imong pagbati nga to ni Ronel. Bisag asa pa ko, dili na makapugong sa akong pagbati. Nanumpa naman utak ko. Nabisag nag-uros-uros pa ang akong gugma ni Ronel. Ako ganing patsyon. Akong pabugnaon tungod kay dili ko makabiya ni mo. Dako kong utang buot ni mo. Pero gihilabtan yun ni mo ang akong pagpagailom. Love, Si Jack pag-iimong gituganan. nakalitan lang ko. Imo sab ka manawat ang akong ikatarungan nimo nga mahimong nakalitan lang ko kung baslan ko kugma ang gipamugos nga kugma ni Ronel. Love, Kisakitan ko sa imong gibuhat. Murabag imo yung ginudnud sa lapok ang akong naong. mahimong bakwion ko ang akong gisulti ni Jack. Nasudyaan ako ni Jack. Sultihi ko. O sa akong buhaton aron, mabakwi ko ang akong gituga ni Jack. Tubagalan ko. Nganong natugaan mo ni Jack ang gibuhat namo ni Ronel? Love, Ngano? Ngano bang hatagan man nimog bili si Jack? Ngano? Ang bot! Nganong naglikay man ka? Nag-away mo si Alma? Naglikay siya sa akong pagkutana. Mao ka tumibiya. Kusog na ba ka ang nagpadagan sa iyang auto? Doon na sab ko makasabot niya, ma. Doon na kit siya gitago na ako. Ngano nakasulti ka man ni anak na? Gisudyaan ko ni Jack. Nganong nagpatuo ko nga usa ka donor si Ronel. Nga nag-uban man di ay mi sa usa ka kama. Unsa? Giang ko ni Alma nga siya nagtuga ni Jack. Uy, ngano man? Hampot lang niya. Hubog ka si Alma sa iyang pagtugaan ni Jack sa nahitabo ninyong duha ni Ronel. Kung hubog si Alma, nag-uban di ay silang duha ni Jack. Pareho silang hubog. Mao ba, ma? Ambot lang. Nagdudagit ko, ma. Nga doon ay tinakuan si Alma. Ug nasayran ka ni Jack. Ug ako mo igihimo niyang solusyon sa tinakuan. Nubi. Kinsa mo kaning nanawag? Si Alma. Hello, Alma. Nganong nanawag ka? Magsulti ta. Oh. Asa man? Sa atong paraiso? Wa ko magkomedya, Jack. Adto ako sa akong opisina. Karon dayon. Hain ka man day karon. Paingon ako sa opisina. Magkita ta dito. Ayaw ko
kong pakyasa. Wait. Seryoso ka? Hello? Hello, Alma? Oh. Giyof magdiretso. Oh. Unsa magkahay iyang tuyo? Chokes, manakaw ta. Uy, seryoso lagi ng naong mo, boss. Doon ay problem? Mahimo gina yung problema, Chokes. Kung tinuro nga akong duda. Pagdali, manakaw na yun ta. Dito man na kay. Pagdali, Chokoy. Asa man ta, boss? Sa presintos kapulisan. Oh! Nadakpan ako no ang gasoline boy. Anong gipaanihim ako ni mo, Alma? Mas thrilling unta to kung dito tas akong pad. Excited pa ba ako? Wa ko magkomedya sa pagtawag ni mo, Jack. Mahimo ta gani kang patyon? Unsa? Nganong imong gisudyaan si Nobby sa nahitabo nilang duha ni Ronel? Gisakitan ko, Alma. Kinaunuhan ko ni Ronil. Nga kung gusto nga, ako mo'y unang lalaki nga makatilaw ni Nubi. Why gusto si Nobby ni mo? Ngano pa mamugos mangyug ka? Dugay na kong nangandoy niya. Pero dili ikaw magipangandoy ni Nobby. Misamot ang iyang kasuko ni mo kay imo siyang gisudyaan. Alma, diba? Dili man pagsudya ang akong gibuhat. Gipahungaw ko lang ang akong kahiubos kanong kadto pang Ronel ang gitugyanan niya sa iyang pagkababay. Og ako'y iyang gimahayan, Jack? Nganong imo pa banggit siyang gisultihan? Ha? Abi ni mo, iya kong gibasol. Iya kong gimahayan kay ako kuno mo nagpakauaw niya. Mo, di man di siya gustong mauwawan? Nganong misugot man sad siya nga makigdog ni Ronel? Natinta lang siya sa dakong kantidad. Wa pa gyud siya makontento nimo? Huh? Buhong kay siya o ba nimo? Pero wa siya magtuo nga mabulgar ang maong hitabo. Malipay magkasiya. Jack, dili ka na mo'y basihan nganong misugot siya sa offer ni Ronel. Nahadlok lang siya nga tingalig makakita kog labaw pa niya. Og biyaan ko siya nga pobre lang gihapon. Basta nahiubos lang ko. Kay dili ako mo'y iyang gipili nga unang lalaki nga buhatag kaniyang kalipay. Anong imo mo ko gitawag, ha? Gusto kong bakwion mo ang tanan mong isudya nga to ni Nobby. Unsa? No. Jack, wa na may maayong relasyon si Nobby tungod sa imong gibuhat. Mau ba? Surrender na kang Nobby, Alma? Imo na siyang ihatag na ko? Nayabag ka? Nganong ako makuno ipanghatag si Nobby? Unsa man? Duwaan siya? Munyeka nga mahimo lang nimo ipanghatag? No, Jack. Mahal ko si Nobby. Alma, wa naman ka mo'y mayong tinagdanay. May sa pa ko niya, Jack. Hinungdan nga dili ko makapwersa sa pag-atubang niya. Nadlo kang madakpa na ang gasoline boy? Wa ko'y labot sa nahitabo ni Ronel. Ngano bang imo mang ginaipamugos na ako? Unsay akong kalibutan. Ang nauwawa na ako, nga masayra ni Nobby mao ang gibuhat nako dito sa imong bachelor's pad. Baboy ka, Jack! Oo. Pero milit adkas kalami, di ba? Shut up! Wa naman di ka natayangay pang panagsultihan, Alma. Dili ko bakwion ang nasulti ko na kang Nobby. Ug pabuta ang laing bomba nga mubuto. Salbahis ka, Jack! Kahilakon nga mihangyo si Alma nako. Nga baliko na to si Nobby. Aron bakwiyo nang akong gisulti. Atonton ako, no? Karon, atuon ako si Ronel. Ug siya na say mahiagom sa kong kapungot. Oh, ikaw na sad? Niya si Ronel, ma'am. Wa ra ba? Unsa magi imong tuyo sa akong anak? Gusto lang kong magklaruhay ming duha. Oh, dali. So, dire aron kita unay magklaruhay. Sunod na ako.
Ayon man day si Ronel, ma'am. Nadakpan ako no ang gasoline boy. Nadak pa na? Oh, kinsa mo ko nung nagsugo? Kadiyot lang. Nga no? Kuan, kanang... Kinsa'y nagbutang ni anang litratuha? Si Ronel. Unsa? Anak ni Ronel ang maong bata. O kanang nagkugos maukuno ang iyang inahan. Sinubi na? Imo siyang uyab. Giingnan ka na ako nang hadi ko siya, pero nanguyab ko niya. Kana, galing lang. Kay giling la siya sa imong anak. Unsa? Mahakinan ako snubi na. Siya mo'y nakapausap sa kong pagkatao. Pero giilad siya sa imong anak. Mangingilad ka na si Ronel! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!